na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Kini si Joel magtito gining tawhana. Klaro magit kay ba? Nga silang nagkuha sa maleta. O niya, magpabongbuang pagyod. Matuog na ko ga. Oh. Hala. Oh. Ang maleta. Ang maleta kay naaskilid sa akong kama. Ang maleta gini. Nganong ni ano man ni sa akong kwarto. Kaysa man na nagdain eh. Ang maleta gid kini ginawa dito sa sala. Pero ano man eh. Si Eric. Si Eric tingaling nagbutang ini maleta din eh. Eric! Eric! Wa pag tingali makatuog si Eric. Ella? Oh. Oh. Nganong nanuktok man kada sa kwarto ni Eric? Ha? Matod ko, nganong nanuktok kada sa kwarto ni Eric? Ha? Oh. Ella? Eric? Oh, ikaw ang nuktok? Tubaga si Eric, nganong nanuktok ka sa iyang kwarto? Ano man? Gusto kag kauban sa iyong kwarto? Mahimo ka, Joel. Ayaw nagbasto sa Ella. May tuyo ka na ko, Ella? Kung nagkinahanglan kag kauban sa iyong kwarto, mahimo ta kang ubanan ila. Si Eric ang gusto ko ikauban. Og dili ikaw, Joel. Eric, pasadla ko. Ila! Manghagad ka na anang Eric? Oh! Ella, unsa man imong gibuhat? Pasag di na si Joel nga magunang naglain ako. May importante kong isulti ni mo. Ila! Gawas niya sa kwarto ni Eric, naunsa mo ka? Pasag di na siya diha. Ila! Ila! Gawas diya! Ayaw ipaubos imong kaugalingon tungod anang Eric! Joel! Joel! Nangsa ka? Si Ila, nasa sud sa kwarto ni Eric. Aw, ganahan tingali siyang makigdog ni Eric. Pasagdi siya. Pero di mahimo ng may mahitabo nila. Nganong pugan man animo sila, uy. Babayg lalaki man na. Kita na lang ko'y mag-Paris. Di lagi mahimo. Ila, gawas diya! Ay, bisag unsaon pa nimo, wala kay mahimo kung magkasabot ng duha, Joel. Oh. Pasagdi na lang guna sila. Wilma, Dali na, may sabutan ta sa akong kwarto. Tana. Salamat intaw nga nahilom na gawa si Joel. Nabadlo na tingali siya ni Wilma. Dautan gini ko na ako na ning tawhan nada. Mura gini siya dunay samad sa utok. Unya, unsa man nimo ini pagbawi ang daotang nunan ni Joel nimo. Pinagtuo jud siya. Nga naguna-una ka na ko. Bahala na siya, eh. Maayo hinuon nga maghunahon na siya nga uyab ta. Aron dili na siya magsamok-samok na ko. Oh. Nganong kipili mo na siya apil ni amahan, no? Nga malituhon man na siya. Si amahan na gyud ang nahibaw bahin anak. Tuod. Nganong man himay gyud sa kwarto. Nabtan nung kan Joel nga nanuktok. Husto. May importante kong isulti ni mo. Unsa man na? Sa dili pa nina ko isulti ni mo. Kinahalamang tanaw na ko ni mo. Unsa man na? Buotan ba ko si mong tanaw? Oh. Oo. Buotan ka, Ella. Kasaligan ba ko nga higala? Oo. Toy pa. Ngano nakapungutan naman ka na ko, anak? Mutuo ka ba? Nga wa ko'y kalibutan sa pagkawa sa maleta. Oo. Tuod ka nagsabutan nga batayan na to ang malita. Nga dili mo wa. Og mutuo ka ba? Nga posible nga ang anino ang mikuha ini. Ella, may mo baglawso na ni magsulti ang imong tuyo nako. Eric. Tuwa sa sud sa kong kwarto ang maleta. Unsa? Mao na, Eric.
Sa akong pagsuod ganina sa akong kwarto, nakita ko ang maleta sa kilid sa akong kama. Tinuod ka? Oo, lagi. May misod sa kwarto ug mibutang sa maleta sa sud sa akong kwarto. Pero Eric, tuhui ko. Dili ako ang nabutang sa maleta sa sud sa akong kwarto. Dili gid ako. Mituo ko nimo. Ha? Bugat kay mong malita. Ug dili nimo maguyod pa ingon dinis taas nga ikaw lang. Aw, mahimot tingali nimo apan dugay kang maabot dinhi sa ibabaw. Eric, salamat. Kay dili gid ako nagbutang sa maleta sa akong kwarto. Mahimong mo tan-aw sa maleta. Oh, dali sa akong kwarto. Naarang maleta. Oh, ang malita tuod ka na nga nakuha sa linaw. Eric, kinsa magid ka ang nagdaan ng maleta dinis taas sa mansyon. Og nganong dinhi man ibutang sa akong kwarto. Ikaw ang napili niya nga maabli ana. Unsa? Ako? Mao ka na. Ikaw ang napili sa tao nga maabli ang maleta dinhi sa mong kwarto. Eric, nahadlok na ba ako? Unsa may gikadlukan nimo? Nganong naaman na dinis sa akong kwarto. Magdudagit sila si Joel ug Wilma nga ako ang nagkuhaan na. Husto ka. Duha ka butang lang ang mahimo ang tubuhaton. Unsa ka na? Una, taguan una ka ng maong maleta. O ikaduha, sultihan sila si Wilma ug Joel sa tinuod. Nga may lain nagbutang anang maleta dinhi sa mong kwarto. May katulo pa ta kapilian. Unsa man? Ibutang og balik ka na maong maleta sa sala. Aron paglikay sa gupot. Ato nang hunaon og bayo. Kinahanglan makapili na kita kung unsay buhaton ang maleta sa dili pamubuntag. May mo bang matuog na ka, Joel? Sige, lagi kag paso-paso diha. Kadlaw na hapit. Sige, bigyapon kag paso-paso. Dunay nakasol sa kuna-una. Aw, natural nga mahasol gyud ng imong hunahuna. Kanawa manggod ang maleta. Dili na ang nakahasol ako. Ang pagpanuktok ni ila sa kwarto ni Eric. Ang nakahasol ako. May tuyo gyud sa ila kang Eric. Uyap gyud ng duha. Pero dili tipo ni ila ang mag-una-una kang Eric. Ug gawas pa. Sila ang nagkuyog sa pagsaka dinis taas sa mansyon. Kung may plano naman siya ni Eric, dili siya manuktok. Nanood na sila og laho sa kwarto ni Eric. O di ba? Sa kwarto ni ila, sila magduog, di ba? Posible nga milahos na si Ella sa iyang kwarto. Unya, nausab ang iyang hunahuna og mao to nga nanuktok na siya sa kwarto ni Eric. Pero, lahi ang nakita nako sa naong ila sa diyang nanuktok siya. Unsa man? Mura og tensyon na ada kay siya. Murag doon na siya gikabalak anda. Unsa? Pero, unsa masad ka ha? Posible nga milahos na si ila sa kwarto niya. O mibalik lang siya sa kwarto ni Eric kay doon na siya gikadlukan sa iyang kwarto. Hoy! Joel, asa man ka? May susayon lang ko. Diya ka lang. Oh, gibangkong ning tawhana ay. Gibiyaan na blang ko din eh. Eric, kinahanglan makauna-una nita kung unsay tumbuhaton na ng maleta. Naglibog pa ko. Pero kinahanglan makapili na ta. Ato ba ning iuli sa sala o ato ba ning isulti nila ni Joel ug Wilma? Kung ato ning isulti nila ni Wilma ug Joel, posible nga laino na sa nila og sabot. Magtuon sa sila nga kita jud ang nakuha ni maleta. Og mawa ng maong pagduda kung mosulti ta nila ni Joel ug Wilma nga dunay nagbutang ang maleta dinhi sa kwarto. Husto ka. Ug ang anino na sab ang atong pasanginlan nga nagbutang anang maong maleta dinhi sa mong kwarto. Kun mao, ato ning isulti nila ni Joel. Dali na. Eric, dali na. Asa mo ila? Oh, Eric, Joel? mga panuway!
Kamu gyud ang nagkuha sa malita. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!